So, hi guys. So, nanghugas ko diri karon guys. Nako diri sa bukid nya. Nindot kayo manghugas diri guys kay kaning libre ang tubig ba nara Sige rag agas ba way bayad. Dili ta masayangan nga magsigig agas kay way bayad ang tubig nila diri guys. Lami kayo manghugas diri sa ilha guys. Nindot kay manghugas diri kay way bayad ang tubig. Unlike sa tagom nga manghugas tag plato magsipid-tipid ta sa tubig kay ngano kada agas sa tubig nagapatak ang metro. Mahal kayo ang tubig dito karon guys. Man diri sa ilaha sa bukid guys sa nindot. Kani may nindot mang laba. Ang laba manghugas kay nako. Libre ang tubig. Way bayad ang tubig diri guys. Libre kayo. So karon kay naman taog kuan. Panabon sa tong plato. Mamanlaw na ta. Panlawan na natin itong plato ron. Di lang kay siya kuso guys, pero at least perminti siya gaagas niya, libre siya ba? Bayad. So karon mamanlaw na ta. Mamanlaw na to sa atong plato guys. No, inani kaning manghugas diri guys. Pesos, wag bayad. Libre kayong tubig. Feel free kayo ta diri manghugas guys. Libre ang tubig. Taliksik. Lagi. Pasilong. Pasilong. Dalian na to ni kay. Wala na. Wala ka na ba sa dira? Wala na. Ayan. Padaplin-daplin ta kay ulan. Wala, mabasa atong tig-video ani. Ani kanindot manghugas ba o bayad. Feel free kayo itong gamit tubig.
So, ayan guys. So, mana tao pang hugas ng plato. So, muna ni guys. Muna ni ako ninugasan. Ayan, humana. So, bye-bye na guys.